Nagkiklen pa ako. Nagkiklen. Nagkiklen? Opo. Anong kiniklen mo? Yung dirty po ng... Ano? Pampers. And what's up, Philippines? What's up, Philippines? What's up, Manila? What's up, Manila? What's up, Davao? And hello, medyo maldito. Hello, medyo maldito. Hi guys! Ready na mo accept sa challenge ni Medyo Maldito ang hashtag Mama Sura, yes. Joy Joy! Joy Joy. Si Joey! Marga. Si Jerdin Rick! O ang mga bata. Mababa si Hi! Yes, mangita mi og mangita mi glimpyohonon ro na naitapok-tapok kay medyo limpyo dyan ang digos, wala mi makita dyan. So syempre, medyo maldito, amo nang gi-accept ha, walay gloves. Nakapalit ng MP. Walay gloves, so kami kapalit og gloves. Let's go guys! Wala pa may kapalit og nindot na ka ng black bag. So mura gyapon niyo. Tara, let's go Let's na. go. Sino Nakakita namin area. Nakita na yung basura. Nakita namin area na limpyuhan ng nagpatabang sa barangay captain. Oo, so tara, ang barangay kagawad. Barangay captain. Yeah, so dool daw sa sapa. Okay, narito ang pinaka naging basura. So kailangan na mo limpyuhan para Yes, then love man na mo ang sapa. So ang sapa among limpyuhan para pollution. Ay, Sumoni ang limpyuhan na mo kaning kalana. Yes, kani siya, diba? So many basura in here. Yes! And padong siya sapa na clean. So, para ma-maintain ang cleanliness, kailangan limpyuhan ang dalan. After this, you need to wash your hands with safeguard. Hi, Joey! Hello pa. Po sabi pa. Nagkiklen pa ako. Nagkiklen. Nagkiklen? Opo. Anong kiniklen mo? Yung dirty po ng... Ano? Pampers. Uy, it's so dirty. You need to throw it. Ayo, bakit ko? Hello, Luvina. Naglalaro ka na Tinkerbell, wag kang hello po. Anong kiniklean mo? Nag-ano po ko, nagsisilig po ako ng basura. Ay, ang gina-request sa tao, kamuton siya. Ang bira ko ng silhi. Ay, naman good na. Ay, dili pwede. Go na, Luvina. Punita tanan. Oh, ana, very good. Kaya di na siya madalag silig, kaya ang uban nalubong sa yuta. Tama. Tama. Joy! Dili na magsilig, Joy. Puniton dyan siya. Baya kamot. Go, Joy! Sobra talaga, oo, Joy! grabe. Go, Christine, Yes. Joy! Para for the vlog. Sobra na talaga. Ayan, come on. Joey, why not you help her? Okay! Goti ka? Dali sagod. Hindi ka glaglaag. Wara, you need to clean down. Pinag-vlog naman ko. Sige na wara, dapat. Use your hand to... I use my hand. Isunod na lang puti mong naong sa sako. Hindi masugo pag nang slubin. Uy, thank you sa mga bata ha. Thank you guys. Say hi mo, hi! Hi! And what's up, Philippines? What's up, Philippines? What's up, Manila? What's up, Manila? What's up, Davao? And hello, medyo maldito. Hello, medyo
And hello for the vlog. Okay, Tinkerbell, halina ko Tinkerbell. Yes pa. Pakipunot. Punot. Si Punot. Pakipuneta na. Kamuta Tinkerbell, doha ka kamot. Ma, di na makayag isa ra ka kamot ma. Go. Abi pa lang sa mga tao, arte ka. O kana, very good. Mao na. Ingana dapat. Go. Ana. Ikaw lagi, wala ka rin yan eh. Ha? Nag-anak ko ganina. Ayan. So medyo clean na siya ang padulong din sa sapa and very nice view. Wow! Anong gusto niyo? Pizza! Pizza daw, Tinkerbell, pizza. Ilo mo, giti kwarta. Taga ibog pizza mga bata, uy. Soft drinks ug bingka, di ba dakan pang bingka? Tulo. Tulo na. Sakto man sila mahapon. Thank you sa mga kids na itabang sa buha karon kay Joey. Joy! Joy, kay Gopi, kay Franz, kay Bembem. Mga bata si hi! Ayan. Ayan, Mga bata sa Purok, Padema, Barangay Tres de Mayo, Digos City, Davao del Sur. Ina-challenge na mo si Random Vibes, si Chito sa Montina. Lena Sanchez. Oo, ang ato ni Vine, silang tulo, John. Yes, and also special na mo nga yan no, i-challenge Jessica Soho. Oy, madam! Corina Sanchez. Si Davao Conyo po, si Philip, si Davao yung Transginger, si Ralph. Ma'am Charo Santos. Ma'am Charo, Vice Ganda. O, gina-challenge na mo tanang tao na nagtanaw ng video na mag-hashtag Mama Surat Challenge. O, para malimpyo na ang Pilipinas huwang ako ng sugdan lihok ng Yes, para namin mapulos ay sige mag-alak. Sige mag-alak. Correct. Tara na, mag-unsa na Mama Surat Challenge. Mamashtag na, Hashtag Mama Surat Challenge. 1, 2, 3, go. Hashtag Mama Surat Challenge! Tara, mamainit na ka. Mamainit na. Nanay Bingka. Say those words like you hate me down. Our house is burning when you're gazing hell. There in the ashes, your soul cries out. Don't be afraid of these thunder clouds. These thunder clouds, oh no. These thunder clouds, oh no. All I need is love. All I need is a what?